kini isugutan ni atong labay nga Domingo. Apan wala na to matapos. Kung hindi tingin na puso kung kay doon na ito yung mga punto nini nga magkatag na itong informasyon sa atong kinabuhi nga kung kita mangaling ta nga naning himo nga verse sa ka paghitabo sa kinabuhi sa tao, makasabot ta kung unsa gyud hulugan ni ana para po na sa ato ang kinabuhi. Kay sa kasagaran nini mga tao mogamit ini nga bersikulo, pruwa sila makabalo unsay hulugan nini alang kanila, no? Mga di atin na may Domingo, isgot about sa wonderful life, no? O sa lain ka nga term, kanindot kayo nga kinabuhi, no? Gusto man kasi kanindot kayo nga kinabuhi, no? Dirinta na sa kapusan na po nga punto, nga ito lang pagkaisgutan ng taod, no? Usa lamang ito malabay nga Domingo, nag-isgutan, may tagos sa a life of obedience. Kaya doon na pa, ipilan nili, daghan pa rin sila, pero hindi ko na ito nimahungan. Pero ako lang panikamutan nga, di na ako isaktuhon o saysay, at least nga, masabta na ito, kiniyon sa gipot pasabot sa lingon nga Philippians 1:21, no? At Domingo, nag-diskuta about sa life of obedience, no? Bot-bot ng obedience, pagtuman. Kaya karon usab atong isgutan sa nato kiningon nga a life of service, no? Serbisyo, no? Kung sigot tag serbisyo, isa na ni karon kining pagkabuhaton nato mo ang pag-ani sa simbahan, no? Naay tay mga pagtunan ninyo magkita sa Acts 10:38 o 1 Corinthians 9:22, no? Dako kini nga kahulugan sa atong kinabuhi, ingon nga kita mga lagad sa atong buhi nga Dios. Kung ingon kasi mong ang kinahanglan ba na karon nga mo serbisyo ta, no? Kinahanglan kay Kristiyano naman ta. Kung mo serbisyo man galing ka sa mga tao nga naglibot kani mo tabang ka, mo hatag ka kanila ayuda ba, no? Isa na siya sa uwi nga mo serbisyo ka nga mapakita nimo nga ikaw ka na alagad o anak sa Ginoo. Ay kalutulong ang igsunan ato ning paspason nato ni tuod kay may nigid oras, no? Kaingon nga dila ko madiscuss og maayo kan ingon diya nga a life of power, no? Kita mga katawhan sa Ginoo, kita ingon nga nana diya sa Ginoo, no? Tagaan ta sa Ginoo gahom, no? Usay mo lawon ra bata usahay. Maulaw ta mo ampo sa ato ang mga silingan, ay mga silingan nga mo hangyo pilo ampo abi. Kung kinakinalang may kayuhan sa mong ibati sa mga panglawas karon, no? Ayun na siya didi. Ayaw kaulam niya na. Imo na siyang nakagagiyon nga ampuan siya. Kung ikaw na nila sa Ginoo, ingon nga si Kristo na ang imong kinabuhi. Doon na kay kahom. Doon na kay kayunan nga mo ampo sa mga tao nga adunay kay mga balatian, no? Muna nga kabahin niya na mga igsunan, no? Isa na siya sa gipasabot gyud sa gingon nga a life of power, no? Opat, no? Kinagingon nga a life of sacrifice, no? Isa na siya ang pagkinabuhi diya sa Ginoo. Ingon siya ang si Jesus si Kristo may akong kinabuhi. Ang pagkinabuhi diya sa Ginoo nagitay paghimong gyapon nga sakripisyo. Kung may nga may akong sakripisyo ka sa akong kinabuhi ngadto sa Ginoo, no? Daghan mapakita kayo nato ang atong kinabuhi kung yan ang des Ginoo. Kung sa man imong kagustuhan, kung sa man imong mga matod pa diha kung ang kaman kay mga gusto sa imong kinabuhi. Sacrifice na siya. Ayaw tumani imong kagulingon. Pakita sa mga katawhan na ikaw anak ng Diyos Ginoo. Pero kayo kasi mong kagulingon nga saan man eh. Nga naman jud ko'y pangandoy. Naman jud ko'y gitingwa sa imong kinabuhi nga akong kabuton, no? Pero paningkamutan lamang nimo na kanang imuhang gusto sa imong kinabuhi nga dili makita sa mga tao nga nasa palibot nimo nga kayon siya nga unsa man ko siya eh. Kapot man niya gusto niya makapot ng galing pero masakitan na punta, no? Lagyan na po yung mga punto nga makapahatag niya sa kuha o kasuko, no? Sacrifice, no? Lagyan namagod na yung mga versikulo niya nga masabta nimo kung sa ibot masabot sa gingon nga kinabuhing sakripisyo, no? Sa John 15:13 kung naman kasunod mo anak o sa Philippians 3:7 nato basahon, no? Kanako man dalay tulo ka pa punto dinhi. Kung isgutan na to kiningon bitaw nga for me to live is Christ, no? Atong isgutan kiningon nga a life of separation, no? Wala. Kung isgut ka og separation, Wala pa. sabto na to na nga kung gingon kag separation, murag pan man gina, bulag naman gina, no? Or di ba ka naglaing ka na, no na kay
naglain ka na og kinabuhi, naglain ka puyo, no? Pero sa giyon rin nga ang kinabuhi nga separation or a life of separation, doon ay mapunto ni nga makuha na ito pagtulunaan, no? Dili na ikaw magkinabuhi pa, subay sa imuhang kagustuhan. Namin ay kagawin yung kagustuhan diyan. Nga, kalibutan po, dapat gusto sa kalibutan, mabuhat nimo. Okay, gusto sa kalibutan, nga mapilit kang naas kalibutan. Kaya kalibutan ko makaigsunan, igawhan sa gahong sa kaway, mo sa Satanas. Nga, si Satanas din siya gusto, kaya ikaw mismo karon, no? Nga, dili ka sa iya magpabilin. Wala ang gusto mo, wala yung panglantaw sa yawa, nga magpabilin ka, nga musunod niya. Nga kung mapabilin ka, musunod niya, asa man pita yung patulungan niya na? Sa langit ba? O sa kalaglagan, no? Kumingon ka nga, gusto ko nga matulangit, no? Amod, buhaton nimo kung ikaw musunod ka sa kapabuton sa Ginoo, no? Pasahon nimo diha ang ingon diha nga 2 Corinthians 6:14, no? Mato sa 18 o Hebrews 7:26. Muna ingon diha nga life of separation na diha, no? Nga dili jud ka makapatuyang sa imong kagulingong kagustuhan tungod kay nisiparit naman ta sa kalibutan, kadto naman ta diha sa Ginoo, no? So, makaingon ta sa kagulingong nga, di ko gusto mo nga, di ko malipay ni kalibutan, umantay ngon nga di ka malipay, no? Pero magbantay na punta, kasi sa atong kalipay, ang patulungan niya na is, no? Dili maayo ang resulta niya sa imong kalipay kung dili ka makasubay sa kabubuton sa Ginoo, no? So, makaingon ta sa kagulingong nga, sakit-sakit magit ang pulong sa Ginoo. Pero sige na lang, no? Kay kumans niya na puntuha, kung makapanulog ka, kung makaminaw ka, kung makadawat ka sa pulong sa Ginoo, ang maangkon nimo is kadaugan, no? Wala yung ngayon sa balang kasulatan sa Philippians 1:21, for me to read is Christ. Ang pagpuyo diha kang Kristo, daghan gid tag mga angayan nato nga buhaton nga sumalas ka kagustuhan, di na nato buhaton tungod kay supak naman sa kabutuon sa Ginoo. Muna kaingon ko sa ato ang ganina ang diskutan ako, no? Ang a life of sacrifice, sakripisyo yung buhaton, no? Yan ay ika-5, no? Kaningon nga a life of separation, mga isugutan kanina, kaningon nga ang kinabuhi nga pagpakibulag, o dili lang sa kaminyoon, ha? Hindi na maayo magbulag, a life of separation, no? Kanang nga pagkalain, dili na pagkalain nimo, no? Ano pa kung imong kinabuhi sa kaniadto, no? Nya, naman ta sa Ginoo karon, mabata na ka malain na ka. Dili na mabati tag kanang masud tag malain, ang pagbati lahi na gyud, no? Kay malain ka, masuko na ka. Kini pagkalain nimo, dili nimo buhaton kuno sa man ang naaning kalibutan na dili mahimot ang Dios diha kayo yung buhaton. No, ang isa sa mga punto dinhi igsutan nato a life of separation, no? Sa 2 Corinthians 16 o 2 Corinthians 6:14 to 18, doon ay gisgutan diha sa sakto na to kiniingon nga a life of separation, no? Pagbulag o pagkalain, no? Sa 2 Corinthians sa kapitulo 6 versikulo 10, no? Ningon sa dinhi sa 10, ningon sa 10 nga okay na pa nakita ta number 11, 19. Ning pino kayo ba? Bisan may kaguol, malipayon, bisan may kaguol, malipayon, gihapon kami